Gisugdan na sa pag-construct sa dakbayan sa Tanggob alang sa Festival of Lights karong bulan sa Disyembre. Nasaran nga dunay 8 ka cluster nga ipahimutang diha sa Tanggob City Plaza. Una, ang Department of Education Emergency Hospital sa dakbayan sa Tanggob nga iya sa Provincial Government, Department of Public Works and Highway, Northern Mindanao State College of Science and Technology, LGU Tanggob, Tanggob Global College, Department of Agriculture. Ang maong Festival of Lights gibahin sa tulo ka kategory. Ang kategory A nga naa gipahimutang sa plaza, kategory B ang highway barangay ug ang kategory C nga adto ipahimutang sa ilang matag barangay. Sa interview sa unang ginang sa Tanggob City nga si Wilma Kanama o chairman sa Tourism Council sa Nesgutang Dakbayan, sayo sila nagsugod sa pagpangandam para sa Festival of Lights year 4 tungod kay ang ilang plano ablihan ang Festival of Lights karong bulan sa Nobyembre. Una, ang kategory C nga ipahimutang sa matag barangay, ang matag stars nga ang opening niini pizza 12 ug sa kategory B pizza 13 ug ang kategory A nga gipahimutang sa Tanggob City Plaza ang opening niini pizza 14 sa bulan sa Nobyembre. So sayo karon ang atong pagpangandam alang sa atong umabot nga dako nga kasaulugan sa Pasko. Tungod kay plano usab nga sayo ang ato ang opening. Hopefully mahuman ang ato ang mga symbols or maka-open ta niini karong November 14. So, ang pamaagi, by cluster gihapon ni sila, pero 8 na lang ka cluster ang ania sa tuang plaza. Gihatagan na to og taas-taas nga higayon ang ato ang mga kaigsuonan nga makasaksi sa ato ang mga Festival of Lights nga paggahimuon. Sa unang tuig, manggod, mura og nakulangan pa siguro labi na kay naatay daghang mga bisita gikan sa nagkalain-lain nga mga dapit nga moduaw aron mulantaw dinhi sa tuang plaza. So una nga karon gitagaan og taas-taas nga higayon ang pag display sa tuang nagkalain-lain nga mga simbolo sa Pasko diha sa plaza. Si Wilma Kanama, ang chairman sa Tourism Council sa Dakbayan sa Tanggob. Gidugang ni Kanama nga sayo ang pag-open sa maong Festival of Lights aron paghatag og taas-taas nga panahon sa mga kaigsuonan nga gusto mo success sa Festival of Lights sa nasangpit nga syudad. Alang sa DXDD Radio Campana, ang radyo sa simbahan, WD45 Dudong Bargamento, Danag sa Dakbayan.